Sa may nagdira. Kabuhi. Bitin eh. Ay, Diyos ko, kala ko. Pipigil siguro ng baba na daw. At hindi yan yung kaunamig tao eh. Hindi na kay bata, bisan pag nakong tao eh. Nakazoom maganing. Uy, Mga lamba, oh. naku, bitaw. Sugaan na eh. Bisan pag nakong tao eh, kayang kauno eh. Kalain yan paminaw eh. Ako nakaayo. Ay, gitay pang Oh, baba. gruwag yung baba do. Kami na lutoon. Kalain garo paminaw na eh. Lutoon, ghost ang gila. Ngoslo ang tip, batik, ngoslo. Grabe di may ko sa sako eh. Naku, agor karneho na ni. Lamiag na ni. Nangisog na, oh. Napatay, nasuko na. Oh, mulimbag yun ba? Kung sudan yung dire pa ni. Grabe glawas. Murag lawas yung tao eh. Isugang lulaw. May gunit si ikaw. Ayaw dyan magbuhi. Dami naku, wag eh. Di matay na dire pa ni dakong karne nila. Miag Buhi na ni. ang ulo kay na. Ibo sa sako na ba eh. Bugata bito ano bito. Ito na, nasulod na. Sa kasako eh. Grabe yung sa kasakuhan eh. Grabe. Grabe ito. Kato yung ato ko nakambitin. O tiga kabantay ato. Tukubang tawa to. Pero ang bitin sa dugdi kabantay, ang bitin sa'y matukob sa tao. Lamera ba kayo na? Whereas,